Dako kayo ang piyesta ni San Jose nga dili gani malabuan sa atong selebrasyon sa kaning Kwaresma or Lenten season. Tungod kay dako sa kaysiyag role sa kinabuhi nato dinhi sa history of salvation. Kung wapa siya mga sawa ni Maria, dili unta tingali, in quotation lang, di gyud unta mataw si Jesus, kay si Maria siguro magyud to nga masayran nga nagmabdos unya way bana nya sa unang panahon. Ang balaod nila basta naay babay nga magmabdos unya way bana, batuon hangtod mamatay. So di gid unta tumataw ang Mesiyas, patay gid unta to. Nya si Jose gipangasawa niya si Maria bisag nasayod siya nga di gyud to niya anak, kay wa man niya mahilabti si Maria sexually. Kining maong kahimtang mao ni ang buhat sa pagtuo. Muna sa atong unang pagbasa ay kaduhang pagbasa, gihisgutan dinhi si Abraham, ang atong amahan sa pagtuo. Nya tungod aning pagtuo ni Abraham, pagtuo ni Jose ug pagtuo ni David nga gihisgutan sa atong unang pagbasa, naluwas or niabot ang kaluwasan nganhis kalibutan. Matud pang San Pablo, di gid ta maluwas pinaagi sa atong mga buhat basta way pagtuo. Pagtuo gyud mo'y makaluwas nato. Muna kaning atong pagsigig simba, di gini makaluwas. Kining akong pagsigig misa, di gini makaluwas kung dili ni bunga sa pagtuo. Kamuron, unsa man ning inyong pagsimba, pagtuo o dili? Mituo mo sa inyong gisimba karon? Kusga. Mituo. Maayo. Nya liwat mong San Jose nga mosunod gyud bisag unsay isultis Ginoo. Mosunod gyud mo? Oh, wa gyud lagi mo mutuo. Kay ang pagtuo god inigkabati nimo sa tingog sa imong gituhuan, mudritso gyud kag tuman sama ni San Jose. Why bisan usa ka pulong nga migawa sa iyang baba aron pagreklamo, bisan ang iyang kasing-kasing nagplano na, ang iyang hunahuna nagplano na nga biyaan niya sa Maria. Pag-istorya gid sa anghel niya nga mao ni ang planos Ginoo nya, ayaw kahadlok pagpangasawa ni Maria. Wa gyud single complete. Pagkahibaw niya ang Ginoo mo'y nagplano anin, balik din siya. Kita wa gyud klaro. Bisag nahibaw na ta nga pulong nas Ginoo, gisuwat na ginadiha sa Bible, ato pagyong pangitaag excuse. Og mao nay hinungdan nga murag galisod ta pagtagamtam og kaluwasan, bisan na lag kaluwasan aning COVID, kaning pandemic, simple ra man gid unta kayo ni, maguwang ra manig jutay sa Subaw. Pero galisod gid ta og luwas nato. Ngano man kay gasalig na tag maayo sa atong abilidad nga tawhanon og wa na ta mosalig sa Ginoo og sa iyang mga pamaagi. Questiono na gid natog maayo. Oh, maobitan na si David sa unang pagbasa, nagplano pod to siya nga magtukod og simbahan, templo ba para sa Ginoo. Nya gi pahibaw siya sa Ginoo, pinaagi ni propeta Nathan nga ikaw nagplano ka nga maghimog balay para nako, mamatay raman ka. Matud pas Ginoo, ilubong ra ka tupad sa imong mga kaliwatan. Ako maoy magplano, ako'y magpili kinsang tawhana ang mutukod sa imong templo or sa akong templo. Unya, wa ko'y plano nga ikaw mo'y mutukod usa sa imong mga anak. Nya ang gipasabot ani kinsa man?
Kinsa may anak ni David? Wa mo kibaw? Kusga? Nawa lagi jud kibaw? Si Jesus, anak ni David. Nganong anak man ni David? Kay si Jose, anak ni David. Ang pasabot anang anak ni David, kaliwat ba? Naa sa iyang lineage, naa sa linya ni David, harianong banay ni David, the kingly lineage of David. Nya si Jesus naa diha, kinsa may link ni Jesus nga si Maria, di man siya lineage ni David, di man siya makonsider, laki man mo i-consider. Kinsa may iyang link ni Jesus? Si Jose. Pero amahan bagid ni Jesus si Jose biologically? Dili. Gitawag siya og foster father. Kung baga, sinagop ra ni Jose si Jesus. Gisagop lang niya ba nga isip yang anak, pero di gid siya biologically anak ni Jose. Kinsa man dayong anak si Jesus biologically? Ha? May kamausan mo mutubago eh. Kinsay biological parent ni Jesus? Wa gilain ang mahal nga Birhen Maria. Siya ra gyud maoy biological parent. Kay siya may nagmabdos ni Jesus. Kinsa may papa ni Jesus? Way lain. Ang Diyos Amahan kay mao may mipakunsad sa iyang gahom ngadto ni Maria pinaagi sa Espiritu Santo. Kanang gahom sa Amahan, gahom sa Dios mao na ang Holy Spirit. Nya the word of God is Jesus. The power of God is the Holy Spirit. Mao to ni kunsad ni Maria. So ang biological parent ni Jesus mao ra gyud si Maria. Pero kay ang Ginoo man say nagbuot nga mahimo niyang amahan si Jose by adoption, by fostering, nahimo si Jesus nga linya ni David. Kita, unsa man ta? Linya ta ni Jesus o dili? Linya sa taniya kay gitawag naman sa ta by virtue of our baptism nahimo pud tang mga sinagop nga anak sa Dios. Sinagop ba? Sige, lingian ang imong tupad diha. Ing na kaliwata ni Jose. Kaliwata ni Jose. Mag-celebrate tas iyang birthday kay papa nato si San Jose. Nganong napapa man nato San Jose? Kay gibunyagan ta sa ngalan ni Jesus nga iyang anak. Kanindot no? Ang pangutana na lang karon, liwat batang San Jose? Nakana bang mutuman gyud ba? Way daghang pangutana sa sugo ni Jesus sa kabubuton sa Dios. Kaya ang iya sang inahan nga si Maria utrosan nga porting kusugang mutuman sa pulong sa Dios. Gani gihimo pagid niya ang iyang kaugalingon nga sulugoon sa Dios. I am the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Maunay maxim ni Kuan, Santa Maria. Si San Jose, way gisulti, pero maurasan na ang iyang prinsipyo. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Kung kitang tanan nga binunyagan, tibuok kalibutan, ni ata aning maong prinsipyo, makasaulog yun ang kalibutan og kalipay og dako kayong pista. Nga naman, pagkaninduta sa sugos Ginoo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Pagkaninduta ng sugua, unyag na aroy drug addict moabot sa inyong balay, higugmaon dili. Nya mangawat pagyod, higugmaon dili. Ug naarong imong bana nagkuyog og ang iyang kabit, higugmaon dili. kung kanang sigig paningil ni mog utang unya nangural pagin sa imong agianan di nakakaagi imo nang higugmaon o dili.
Kanang sigig panglibak nimo, i-post pa ka sa Facebook, nya dauton gyud kag maayo. Unsa man higugmaon dili. Kanang anak nimong tapulan kaayo, porti pag yung dakuag kaon, bugo pag yun kayo bisag module dili ka answer. Unsa man na higugmaon dili. Kamo, congratulations. Kining pare nga sigig paningil og bayad sa slot, higugmaon dili. Nipalit na mo. Sige, manindog na ta.